Maayong udto mga kapaglaom. Ania kita karon sa usa na usab kasisyon sa atong midday devotional. Dako kayo ang among pagpasalamat nga nagapadayon gihapon mo ug subaybay sa atong programa. Kinahuwag pud nako mo nga mo like and share sa atong Facebook post nga makita sa Bato Social Media Ministry. Bag-o ta magsugod, ginaimbitar ko ang tanan sa pagduko sa ilang mga ulo alang sa pag-ampo. Amay namon nga yara sa langit, Diyos nga wagaos tanan nga iya sa among kinabuhi. Kami Ginoo nga pasalamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Nadiin kami makatuon ang mga pagpaminaw sa imong mga pulong karong adlaw. Daghan salamat sa pagtitig sa among mga kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Ang atong tema karong bulana mao ang God's remedy for sin, ang tambal sa Diyos sa sala. The title of our study this noon is about joy and peace in the Holy Ghost, kalipay o kalinaw sa Espiritu Santo. Ang ato teksto makita sa Romano Kapitulo 14, versikulo 17 nagaingon, kay ang ginharian sa Diyos, dili pagkaon o ilimnon. Apan ang pagkamatarong og kalinaw og kalipay diha sa Espiritu Santo. Ang iyang mga saad mao kini. Ihatag ko kanimo ang usa ka bag-ong kasing-kasing o ang isa ka saad nga miingon. Akong ibutang ang akong espiritu sa sulod nimo. Kini nga mga tagana gihimo alang kanato pinaagi sa merito ni Kristo sa iyang pagkamatarong og ang buhat sa pagkamatarong mahimong kalinaw. Og ang epekto sa pagkamatarong, kalinaw og kasiguraduhan sa walay katapusan. Sa Isaias Kapitulo 32, versikulo 17, nag-ingon, katong kinsa makasinati sa kausaban sa gisulti ni ini, nga pulong, makakaplang ang ilang mga kasamok og walay pahulay gikuha diha kanila. Og sila nakakaplag kapahuwayan sa ilang mga kalag diha kang Kristo. Ang katakus atong pagkamatarong ni Kristo gikabahin ngadto sa kalag nga nagtuo diha kaniya. Ug ang magtutuo adunay kalinaw ug kalipay sa sulod diha sa balaan nga espiritu. The Lord would have all his sons and daughters happy, peaceful and obedient. Ang kalipay nga gikan sa hakog o dautan nga motibo gawa sa dalan sa katungdanan kani nga kalipay dili balansi. Dili haom ug kani nga kalipay lumalabay lamang kini nga mahanaw lamang ug ang kalag mapuno uban sa kamingaw ug kasubo. Apan mga kaigsuunan, there is joy and satisfaction in the service of God. Ang isa ka Kristohanon wala ginapasagdan sa paglakaw sa walay kasiguraduhan nga mga dalan. Wala siya gipasagdan sa kawa nga pagmahay ug kasagmuyo. If we do not have the pleasure of this life, we may still be joyful in looking to the life behind. Apan bisan dinhi ang mga Kristohanon mahimong makabaton sa kalipay. Kung kita lamang makiguban diha kang Kristo, makabaton kita og kahayag sa iyang gugma og ang walay katapusan nga iyang presensya. Ang mataglakang sa iyang kinabuhi, makapaduol kanato kang Kristo Jesus. Makahatag ka nato og lalom nga kasinatian sa iyang gugma og mahimong magdala ka nato duol sa bulahan nga panimalay sa kalinaw nga tua sa langit. There is peace in believing and joy in the Holy Ghost. Believing brings peace and trusting in God brings joy. Believe, believe, my soul says believe. Rest in God. He is able to keep that which you have committed to His trust. He will bring you off more than conqueror through Him who love you. Ug dinhi natapos ang mensahe sa atong midday devotional. Daghan salamat sa pagpaminaw ug ginaimbitar ko kamo karon sa isa ka pag-ampo. Our Father, Thou art in heaven. Thank you, the Heavenly Father, for the message that we have heard today. Thank you for all the goodness and the blessing that we receive. We pray. Amen. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Diyos karon.
Ako mong ginauhag nga mobalik ugma sa lain na sad na session sa atong midday devotional aron ma-inspire o ma-encourage kita sa pulong sa atong mahigugmaon nga Diyos. Maayong udto.